alagad sa Ginoo, atong i-welcome. Get ready sa inyong una-unang kasing-kasing. Atong i-welcome si Pastor Louis Cesar sa Ilahan Baptist. Pagkalakapan niya. May buntag sa tanan, napadalanginan ba ang tanan? Kami, lamig yung kayo worship sa Ginoo. The more bitaw ni mo masabtan siya, mailag-ila siya, lamig din siya daigon. Kaya siya naging takos. Kita gani kung daigon gani tarot, wapo lagi ka tarot, karon rapod. Pero lahi lagi ang Ginoo. Grabe din siya pagkamayan. Ako i-share gamay lang, limited man ko ang time nato. Kaya i-control kita sa time of money sa world. Muna ako nasabtan karon nga kung saan ako tuyo, naghimo kwarta para patuyo ko, i-control ang tao. Bisang mga Kristohan, na-control ko sa money, na-control sa time. Pero nga nung Sunday, hindi kita ma-control sa time. Di ba? Relax kayo ta. But na ako i-share gamay about, ipadayon na ako o pasabot sa inyo ha, hina i-share sa akong experience and then kinsa gyud si Jesus Christ. Daghan na ikasulti dato isa Messiah, Savior, Living Water, Redeemer, daghan kayo siya ang tanan yun. Pero na ako i-share sa inyo gamay, Jesus is the living water. Kung uhawon ka, inom ka sa iya spiritually. Nagtuon ko hinay-hinay, daghan ko nakatunan pero anak ko sa ako ang gituduan. First ko na nagtuon. Ako yun ang number one nga. Grabe yun ang iyang mga milagro ba? Hindi mo sa ato panalang sa maniglet, mapasagdan lang nato iyang pagkamaayo kung unsa yun ay si Jesus. Sige, before ko mo share, atong iyo lang ayot atong mata. Father God, we thank you, Lord, sa iyong Holy Spirit. Thank you, Lord, na nag-move ka sa amo ang karong pagtagon. Salamat, Lord, sa paghikap mo. I-bless kini nga pulong Ginoon na mahimo kini pagkaon, Lord, sa amo kalan. Mahimo kini sabta namo ang sagid ang imong tinguha, kinsa ka sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, dalayon ka, i-bless ang matag sa kadalungan, sa kasing-kasing matag sa Ginoo, i-bless ang nilang Ginoo. Thank you so much, Lord. I-guide ang tanan, i-bless ang tanan, Ginoo. Walay makawang sa imong pulong, Ginoo. Amuning mapadayon o pagkaon, kinabuhi, Ginoo. In Jesus' name, Amen. This is connection sa mga preaching itudlo ko ni Kuya sa ako diri sa mga Bible study about sa Samaritan woman nga connected din sila. Unsa gid ang tubig para sa atua? Di ba ang tubig makalimpyo? Kita mo check sa akong time sa prayer. Okay, basig madugay ko, basig babali na ko. 11:33. Out. 10 pa lang day. At basta kaya pa. Kali unsa gyud ang tubig, ang reality, unsa gyud natura, unsa gyud tubig. Ang tubig di ba makalimpyo. Sa diha nga nag-networking ko, sa una nag-network ko, ko yung nila analo, o sa lahat ko sila na-network, lahat ko dapat na-networking. Ako nasabtan, ang medicine, bisa kung saan mo tulong sa medicine o mga tabletas o mga vitamins na kung wala yung water, dili siya makatabang niya. Dili kaayo niya ako. Makatabang siya pero not really. Bisa kang sabon, bisa kung sa kamayo sa tayo, sa pana siya ng mga Ariel, sulay sabon lang ang ikus-kus ni mga way tubig, dili siya malimpyo. Muna, ang water is nag-symbolize din siya o maglimpyo siya sa ato. Living water din siya. Mag-change dito sa atong kinabuhi. Dili sa John 4:13-14, si Jesus continue din siya nagadasig sa ato nga if you willing to drink, if you willing to believe, if kung gusto lang nimo dawaton, makadawat jud ka. Panuktok
pangayo hatag mo ginagrabe ang love bisag unsa ka akong i-check bitaw kanang Nicodemus o kang Samaritan woman. Tanawa ang diferensya niya. Si Nicodemus is a Jewish man. Ang Samaritan woman, unsa man siya, adulterer. Si Nicodemus, unsa siya, ruler sa Sanhedrin. Powerful kay na siya, naisingsing na siya, pag-aaral niya. Di basta-basta ng powerful sa agila pa, gobernur po na siya. Na siya power. Na siya something, kung diri sa ato, kalibutan naman sa mga elder, powerful. Nag-study sa law. Pero ang Samaritan woman, unsa siya, walay kabang kaagad sa balaod. Si Nicodemus, nakikita, kung atong iana ba, about kang Nicodemus o Samaritan, si Nicodemus, nakikita, nakitabot gabi. Ang Samaritan woman, nakikita sa utong-utok o sa hayag nga panahon nga makita sa tao. Si Nicodemus, bisag gishare na ni Jesus nga follow him. Pero gibless gyapon ni Jesus si Nicodemus. Pero wala gyud milakaw si Nicodemus, stay lang siya. Kay ngano tungod sa power. Tungod na siya power na mahadlok siya. Gisultian siya about the kingdom of God, about born again, ang pagpalo ni Jesus, ingana ang saan pagkinabuhi nga gisultian siya. Pero kining Samaritan woman, unsa primero gani ang say ano niya, ikaw gani nga walay panakos nga musulti nga naay tubig nga dili na kauhon pag daghan kung atong basihon ang story niya is primero medyo nay pagka-sarcastic bitaw gamay nga ang Samaritan woman manggudi ay o mga Jews sa una is kontra yun kontra partido ba murag dili kay magkauyon siguro sa mga panahon sa una bangi ingana ang sitwasyon pero gipili sa Ginoo nga ipadayag ang gugma niya unsa pag ingon niya sa Samaritan woman nga unsa man ginsultian niya ang tanan sa kinabuhi sa Samaritan sa automatic rivers of living water flow. Unsa nahitabo sa Samaritan woman? Dilakaw o gisangyaw niya si Jesus. Muna ang kinabuhi sa ato sa ato ang pagkinabuhi karon kung atong tanawon, if you willing to bless lang Dios, if you willing to receive the power of love ni God, mo ra man ang commandment ni Jesus, love, love, love. Kung na ang love ikaw, dili ka mamalikas, dili ka mangawat, dili ka mangabit. Kung istoryahan nato ang mga sala, kaya nga na-love man ka ni God. Automatic, ikulit na sa atong kasing-kasing. Ingon niya dili sa John 4:13-14, whosoever drinketh of this water shall thirst again. But whosoever drinketh of the water that I shall give him shall never thirst. Unsa kini nga water? Siya gihapon ning water. Mo nang giahatag sa amahan nga diin makadawat ta sa pusok sa atong espirituhan. Tanaw minom ta og tubig, maluya o maano kita. Maluya o uhawon lang gihapon ta bisag lakit. Pero sa diha nga masuod nato si Jesus Christ, the more ma-in-love ta ni Jesus Christ, the more mo worship ta ni Jesus Christ, mo flow ang iyang pusog, mo flow ang healing, ang joy na naatanan, ang kalipay, ang kalinaw. Number one yun, every time si Jesus makigment sa iyang mga tao, mga tinunan, peace be with you. Kaya ang tao, wag yung kalinaw, walay satisfaction. Bisag daghan na kwarta, mungita pag yung kwarta. Mana matingala ko sa mga sugarol nga nanay kwarta, mungita pag yung kwarta, napildi na noon. Wala, ano yung kwarta? Bitaw, tingala ko anak, naging nga na tao. Pero natingala ko po ang love ni Christ, dito gid siya, kinsa ang makasasala nga tao, the more niya bayan. The more niya the sinun. Kaya nga nung ipakamatyan niya ang makasasala. Kitang tanan o wako'y matahong nato. Mo nung gusto niya luwason ang tanan. Pagpadayon, tanan ko may nakuha about yung Nicodemus o ni Samaritan woman.
Istadihin ninyo ang pagpadayon kay kamara atong time sa sunod na pod. And then ang water has the power to purify and provide deliverance. It can also destroy evil and enemies, as in the story of the flood. Kung sa may story about sa flood ng Noah, di ba? Kung sa man, water ang gigamit ni God sa pag-destroy sa evil. Kay katong gayuna, grabe na ang tao karon marang ibalik na po kay mismo sa YouTube makita nimo laki bahay magunay nya gialaw pa na sa government sa ubang nasod karon amot lang diri murag pwede na maipakasal ang mga papa yan ang mga nairing sa sulod lakit tanaw ninyo sa YouTube ako kay mga lawas bro hello dahil na sila yung mga iring sa sulod kung may suryahan nimo sila murag luod dayon gana dayon kaya na sila iring meow maniging ng papa muna ang tubig gigamit sa God gilimpyo niya ang kalibutan niya ito pero sa iyang grasya gisave gihapon niya ang family ni Noah. Makita ninyo na ang grasya panahon ni Moses ipagawas niya sa Egypt ang mga Israelites giunsaman sa Ginoo ang dagat 1 plus 1 equals 2 ang mathematics na di na ako na siya malimutan kinano di ako na ulawan sa daghang na akong mga amigo giunsa pag open ni Moses ang dagat anak pa ko gingani man niya to dito pa siya nag-ampo niya giapli ang dagat dili niya ulawan di ko ato pero tungod ato nadasig ko sa pag-share niya ako padayon ko ang tinuod ingon siya mathematics na 1 plus 1 equals 2 apli na ng dagat di ba pag-abot sa mga kontra at mga Israelitas gigamit gihapon sa Ginoo ang tubig sa pagbuntog sa kaaway nalunod sila tanan di ba 2 minus 1 equals 1 balik na po siya di ba mathematics mo nagamit kaya mathematics ato katong ito kasulat siya dito kung siguro si Jesus ato ga-compute ato kung sa ato di ba nahapoy katong prostitute di ba ganahan na siya kasulat ga-compute gihapon siya pero di number nga sa istorya lang na ato pero natin makatunan diha sa tubig gamito ni God tanawa diri sa ano gani makakatawa ko sa ingon niya diri sa water is a strong symbol in the Bible that represent cleansing from our sin kaya tanawa ang mutuo o magpabautismo maluwas meaning to say ang water is nag-represent na siya cleansing sa atong body mo na nga kung itus yung mga atong body paghawas nato nabilin ang atong daang pagkatao and then bago nga binuhat ang nitindog diya sa tubig once nga i-baptize ka optimaan ka na sa pagsunod sa lakang sa atong buhay nga Diyos nabautismo na ba ang tanan na akong anak thank you kay pastor na i-appoint ko nimo i-bless ko nimo din as a pastor and then na ako'y privilege as a leader po nga mismo akong anak pwede na ako i-baptize okay this is my disciple yun na promise ko nga ako mga anak ako yun mismo ang baptize thank you po sa authority ng gihatag pinagi ni Jesus Christ padayon ta sa John 7:37 and 38 ingon niya if anyone is thirsty let him come to me and drink and 38 whoever believes in me as the scripture said streams of living waters will flow from within him mo na nga the more mabalaan o masabtan nato si Jesus unsa yun si Jesus tanawang na yung sa Samaritan woman spring of living waters man to ang naitabo sa iya isangyaw niya ang pagkamaayo ni Jesus Christ dili muundang kaya nung flow ramang
nag-guide sa ato ang kinabuhi. Napay mga verse nga makapadasig sa ato sa Ezekiel 36:25 to 27. Dili lang sa pabasa tayo. Sige. I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. I will cleanse you from your all impurities and from all your idols. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from your heart a stone and give you a heart of flesh. 27. I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Muna ang kung sa may balaod nga bihatag yun sa Ginoo sa atua. Kana namang love the Lord your God, labaw sa tanan, and then love your enemies. Sama sa pagigugman nimo sa ato ang kinabuhi, sa ato ang kaugalingon. Mora gyud na i-summarize na tanan, di-usa na tanan ang tanang balaod gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament. Ang answer is love. Kung tinuod ka na love ni Christ, ni follow ta, niya ipit nato ang sheep. Kita ka na leaders, manggod disciple, manggod ta ni Christ kung atong sabton, dili lang na sabtan kung panalasa. We are disciple of Christ. Moni ang Samaritan woman, pagkadungog niya siya ang Misaya, isultihan siya sa tinuod niya kinabuhi, boom, the fruit of the Holy Spirit instantly nag-flow sa iyang kinabuhi. O daghan na bless atong ikayuna. Kung tanaw nato kang Nicodemus, yes, mismo si Jesus Christ, i-share niya ang kingdom, kung saan pagmaluwas, kung saan langit, i-share niya dito ang maluwasan. Pero asa naman, pabiling sa Nicodemus, diya sa iyang tugaran, kay na siya power. Hope nga dili nato na awaton, but the more ta magtuon ni Jesus Christ. Follow ta, dili ta magmuna ni Jesus Christ. And then there is Isaiah 44:3. Ingon niya, for I will pour water into the thirsty land and correct and current dry land. I will pour out my spirit on your descendant and your blessing on your offspring. Mo kini mga saad niya nga i-bless ta niya. The more ta mo go through study him, grabe yun ang iyang blessing. Dili lang inuni sa mga kay buot pasabutan ning ano ba ining dry land, dili ra mo sa mga good, dili sa mga maapektuhan po ikaw kunwari ikaw kay time nga i-bless ka sa Ginoo, pati mo kapag bless ba yan po? Mo na nga, let your light so shine before men. Makita sa mga tao bitaw nga, isa dili gani ka mo sa inyo. Makita sa imo ang kinabuhi nga na Christ, patingalan mo, lagi ka. Mag-bless sila, unsa man, na diyan na ka makasugod o penetrate pag-share sa word ni God. Maka-flow ka ba? Dali ra. And then there is Isaiah 55:1. Ingon niya, come, diri. Connection ni siya sa kini sa bread and wine. Nga makita nato grabe gyud sa Ginoo sa atua. Come all you are thirsty. Come to the waters. You without money, come buy and eat. Come buy wine and milk without money and without cost. Tanaw gikabili ni Jesus Christ iyong body, wa ni ipabayaran niyang dugo. Kasi may mo translate diya sa bukat-bukat yun. Ho! Ang tagsa-tagsa nga ginauhaw, umari ka mo sa mga tubig, o siya nga walay salapi, umari ka mo. Umalit o mukaon, oo, umari ka mo, palit o bino o gata sa walay salapi o sa walay bili. Karon na si Jesus Christ, if you willing to bless, if you willing to heal,
kung gusto ka maayo, kung gusto ka, dili man siya, wala niya dipugos kung gusto ka. John 3:16, kaya ang Diyos na higugma sa kalibutan, gihatag niya ang buktong anak kung kinsa ang magadawat niini makabaton, kung kinsa ang dawat makabaton, dili niya pugson, pero gusto niya luwason ang tanan. Amen. Muna, He is a living water yun. Siya ang cleanse, muhatag, gagayday nga kahayahay, kaharoy. Tanawa na ako, travel ko sa laylay nason, nakita na ako laging sa lagi mangguguna, nakita na ako ang flow sa mga punuan, makita na ako dito sa una, makita na ako bisag, wala pa din ako makita nga magbarog ko diri, pero nakita na ako nagbarog ko nga kadaghanan tao, pero dili ko makatuo nga naabot ko karon diri. Ngayon ani, ako nakita dito. Amen. Nakita na ako ang mga punuan, nagrepresenta na paningko nato ang mga tao, nadiha sa tubig bitaw, sa sapa, mga pambuk kaayo din mga punuan. Dili basta-basta matandog o bagyo, baha, makita nyo na ako strong. Pero katong layo-layo bitaw sa tubig, makita na ako nga dahil mga bagol, maglisod sila o tubo, naputot sila kay gikupot. Akong gi-analyze ba? Kung siya tao bitaw magikuptan o daghang kay mga sirkumstansya, problema o mga something na sa kalibutan, hindi siya kabarog o tuod kay ano, gikuptan siya o mga bagol o laing ng mga tanong. Mismo laing punuan ni kunit sa iya, dili siya kabarog tao. Pero katong nabutang dito sa sapa nga naay tubig, maging makuha sa iyang punuan. Muna nga akong ikadasig sa inyo, padayon ta o tuon sa atong buhay nga Diyos na si Jesus Christ. Awitin nato siya ang mga bagong alawiton, dahil doon nato siya, kay makita, ang gusto man yun sa Ginoo is a true worshiper yun. Ang tinuod na magsimba siya sa spirito o kamatuoran. Muna ang church, kini, nagtudlo, pagpadayon, usahan na ito pagdasig, pagbarog, paglingkod, o pag-share. Ang tanang anak sa Ginoo, mo-share yun sa puno sa Ginoo. Amen? Muna kung pagpadasig, He is a living water. Kung uhawag ta, kapuyon ta, ang atong lawas, kapoy, He is a living water. Masatisfy yun sa iya. Lahi ragyod ang coke o tubig. Di ba ka na, di uhaw ka imong kagkok, pag inom mo, pero hindi dito masatisfy kung di ka kayo ng tubig. Pagpadayon, again, salamat sa pulong sa Ginoo. Hope na namoy nakuha ng gamay nga pagtulunan, pero ako kayong katabang sa atong pinubuhay. Focus ta ni Jesus. Ayaw ta focus sa atong binuhatan, but focus ta ni Jesus. He is the one who changed our life. Siya ang change nato. Siya ang mulimpyo nato. Siya ang mudasig, muhil, muhatag sa tanang panginahanglan nato. Focus na ni Jesus. Ayaw sa tao kay kami, especially sa mga leaders, ayaw mo tanaw sa pastor, ayaw mo tanaw sa mga leaders, but focus mo to Jesus. Ang uban nag-focus ni Moses, nag-focus ni Paul, nag-focus ni Timothy, lain-lain mga pastor, nag-focus sa mga pastor ko, sa mga missionary. No, focus na ni Jesus, kaya He is the perfect one. He is the holy one. Kumusta tayo ng holy? Jesus is the one na atong mirror, model, diha ta mo focus sa iha kung gusto tayo mong huli. Amen? May bungtan sa tanan, o magpatayin ka sa uman. Salamat kayo, Pastor Louie. Ngayon,